Grabe sa birthday nga nito, busugan na ako eh. Labi itong pangaw, itong kinilaw. Halang kayo, itong barilis nga. Kuan, gisugba. Ug katong bangos nga bilitson. Grabe, lamiya yun, busugan yun ako eh. Huh, burot kong tiyan ba? Mas maayo anig musulod ko na sa kong balay kay makapahuway ko. Ay, pre, pinatong lugar to yung brag. Hadlok naman kayo niyo. Suri-suri kagabi na pre. Ano naman? Wa di ka kabalo, pre, nga. Nabaniog naman nga. Na daw nakakita daw silingan na to nga. Na daw sigbin lagi daw. Look ka ba ka nang nanapa, pre? Nakakita na ka na, pre. Wala ka pud noon, pre. Sus, siya tapi bro. Yung nila daw. Kanang sigbin daw. Ano na sa pre? Ang ganan daw na, pre. Magkuha daw na, pre. Ra. Na magkuha daw na, pre. Mamoy sinaglubot daw, pre. Ya, ti ra. Kuha na. Mga piso sa mga katigwangan, pre. Ya, kaya sa na, pre, kita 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 semua. Kilom-kilom, pre. Kuha ni. Mga pre, sige, kilom-kilom na layo para matutungulian nato ni Masay. Talawan ra mo kay kuha ng nana, pre. Isa ko kalawan. Madok mo kasi asawa, pre, kana ko sa silbi na. Daga, pre, ako na po, pre, kinukuha na po kayo. Gana kung ubo-ubo, gana kayo. Eh, pre, kung madugay-dugay tama, pre, hatod niya kung balay, pre, ha? Uy, ako'y unay hatod, pre. Ah, sige, niya pag-uman, mabot ko sa iyong balay, hatod na po ko sa mga, pre. Ah, bahala ka nila. Ako na po'y mabilin. Ihatod naman po kagbalik, pre. Unsa? Maginatoy na, pre, kay kita ka mag ay, lagnan mo abot din ato mutabag ko, pre, para mahuman tagdali ay. Ah, tara, pre, gabi na, pre, oh. Sige, pre, kay kung nakakunhuna, pre, ba, puro na sigbin, pre. Atay mo kita ra maging buhan. Wa bi lain tao, pre, pre. Sa ako na nun. Gamo lang karon, pre, na may moabot, pre. Ano? Sige, pre, mana, pre. Naabot na yung diri sa Migom. Kay diri daw ang gi sulti sa mga tawo, duno daw sigbin dire. Murag diri na yung makakuha sigbin ani, murag kita ko. Kay mahal ra ba ang sigbin ron? Diri ko mangita ko diri. Sige ta. Kay pa, pre. Huwag na nagpadulong re, pre. Sangina na, pre, o tao. Tao ni, pre. Sangina, pre. Ako na kung sangina niya, pre. Ubog mo ko, eh. Gabi anong mag-inom, pre? Eh, Brad, basing, ganahan ka mo. Siya, Brad, tabangi o yung taon nga ni Brad, kaya matay. Ngit-ngit ang Brad, Brad. Unsa mo na inom ninyo, Brad? Wala, Brad, kaya tando eh. Mangutan na po ko nga, Brad, nga di man kami na gusto, eh, maghapit-hapit taon diri, Brad. Dili, Brad. Doon ako ipangita diri, Brad, ba kay nabaniog man ko diri, Brad, nga doon na daw sigbin diri magabi eh. Si Ben? Sus, ano ko, Brad, wag yun ka na sayo, Brad. No, ginagawa mo gini. Pabalakan mo kayo nga na, ang nangalan nga ni inom ba nga, ngit-ngit na. Hadlok lagi na si Ben, Brad. Naagi na siya daw. Agi diri, Brad. Sus, ano, Brad? Brad, hindot na, Brad. Nga naman nga, Brad, interesado man ka. Bro, magnalipay hinom ka. Kami nabugool gani eh. Apil kanang sigbin, Brad. Doon na ako yung kining buyer, Brad. Mahal kay, Brad. 500,000 ang palit ana. 500,000. Kasi maayo, Brad, mukuyog mo sa kuha, Brad. Bakit ug na tayo makitaan ba tong kuan nga mabahin ang gusto nila kung makakuha ta. Go, pre. Ano, pre? Tempa, Brad. Usa man ilhanan nga. Ang wala na ana siya. Usa man ilhanan nga day. Ang wa pa gid mo kakita sigbin, Brad. Palagi. Pag matiriso na Apil lang. ninyo, Brad. Ang sigbin, Brad. Kanang sigbin, Brad. Wa na sinina, Brad. Wa sa nina. Wa sinina na. Niya. Magtuwad na. Magtuwa sa tuka tinuod dito din nga magtuwa. Magtuwad na siya, Brad niya. Ang ulo, ang naong ana, Brad. Apingon man ang naong, Brad, ba kanang iyang naong, Brad, anong bukan ba bugdo duha bugdo niya. Mamoy kaayo ang naong. Okay pa kung bugdo iyang naong niya mamoy. Mura yang lubot. O murag lubot, Brad, yung naong na niya, Brad. Na muna yang naong, Brad, ang iyang naong murag lubot. Muna sigbin. Mamoy kaayo na. Muna. Iyang lobot murag naong. Ambot ang naong, Brad, gitaguan mga ang naong ana, Brad, nasa ilawom. Yang ulo gina niya nga mga makit-an ni mga anak, Brad. Ulo gina niya. Mo na ilhanan niya. Mo na akong gikon kay talagsaon kay na ang mananap. Daghan kay nangita ka ng kuan na. Hadlok hadlok na. Eh, sa mo maayo ang internet eh. Ako, pre, uban ko, pre. Uban ba? Ngayon ni uban ko siya, pre. Bisa jay magkabiling ko diri ng sugaton kog sigbin, pre. Kita sa kuntian, uy, naglain itong gikaon o ganina. Mas maayo aning motor sa ubos, malibang sa ko. Igang man. 5 minutes later. Uy, baon na ni nagkanaas na, brad. Mo na, brad. Mo na. Ay, sunod sunod mo sa kuha akong kuhanon. Ako na to ni. Pre, unsa man ni, pre? Bahala ka na, pre. Unsa man mga taslakanan ni? Niuyog raman to, brad. Unsa ni nasigbin, brad, naglupat? Brad, kay ug mo na og na. May mga nasa babaw. Tara. Ako din, uban na ako, pre. Tara, tara, tara. Pasti ni mga bata. Pasti na, minom sa ko. Dali ana. Pasti lang ko kay lang dito hanap. Dali ta mo inom. Tara, tara, tara. Dali, sunod mo ka. Pasakay pamain ha. Asa man mo, brad? Ali mo ba? Brad, na kay brad. Ikaw na siguro na, brad. Ilan ni mga tawhana pero mga talawana. Ali mo, dali, dali mo. Ikaw, pre, una, ikaw, pre. Bahala ka na, pre. Ako, pre. Uyog na, pre. Ikaw may dakong bahin, pre. Tama mo tanaw, brad. Uy. Nuwa man, brad man. Nuwa man. Kay pabingo ang sino mo, brad. Gadlok man yung samot tinuod. Maayo ani, brad. Ato ta sa ubos, brad, kay murag dito gini pa sa ubos. Oh, Ay, pre. Tara, tara, ay mo si. Hugay kay mo, tara. Ikaw na lang siguro dito, brad. Dali. Basta sa po, dali. Di, pre. Ano pre? Hoy, ito, naunsa man po kang ano ba nimo kay makuha ila ko sa gino? Brad, brad. Brad, brad, hinahinay lang ha, hinahinay lang. Sa kalawan ko ba kana, pre? Ito lang pre, yung panay talaw kita ani, pre. Time pa. Ako ka man kay bro, tigil, pre. Saba na. Pre, Brad, murag mauna niya, brad, oh. Ha? Murag mauna niya, brad, oh. Ay, di kara-kara dia, brad. Ano ka kay brad? Kini. Kini, ba anda mo ha. Andami. Kaya, ato atoon. Anda mo na mo. Andami mo dagan o andami mo dakop? Bisag asa ana. Sunod lang mo sa kuha. Ikaw na, pre, di bala, pre. Oo, sa mga tawa ni. Ila mo kung giuwagan kabalo nga libang ka diri. Mao na lagi ni klaro mamoy kayo ang naong. Sure ka na imong madapang, brad? Mao na. Ako eksperto ko ani ko na ko. Ini mao na ni. Ini mao na ni. Yati ni mga tawanan ni. Gukuro na siguro ko nila. Maguro na lang kay kog dagan. Na, brad, dagan na, brad. Na, brad. Brad. 5 minutes later. Yati ni mga tawanan mo. Dakop mo ganyan nga nalibang raman kon bong naglain akong tiyan. Gikan ko na mit di ganina lang mit. Sila. Pati, brad, pasensya kay brad. Tao man ni atong nadakpan. Kano? Kini kay brad. Kini, brad. Mo kinihinungdan, brad. Tanaw mo yung ginom dito pag barangay ta mo. Pasayloan ni, brad. Mo kadi barangay ta mo. Brad, isa brad, isa, brad. Tawa, pre. Tao mo dito atong nadakpan. Tanaw mo ra ganyan mong kabuang, brad. Kani mo sigin-sigin ba? Sa ut na pag apil ani, brad. Awa ikaw man pre, ingon mo gag mubang buta, pre. Ay, ako na ba yung basulod? Unsa naman tang Ano mo sig kuan do eh. Tara, tara, mo ito. Le, tempa, brad. Ikaw, brad. Uli, brad, uli kay kami. Kaya saan pa naman ito ginom, brad? Uli, uli, brad, uli, brad. Una, uli, brad, uli, brad. Pwede na ka makita sa kamera, brad. Uli, brad, kami na lang, brad, brad. Yan, sama na, pre. Iwasan to ni, pre. Kana pa, lalo ko, brad, galangan na tayo, tayo. Tao mo dito. Awa ikaw man gun Nagman-uban mo, katugod paan pa mo. Bahala ka Tara, tayo muli. Tiya, tiya, mo.